guys, maadjong adlaw ni Jung tanan. Welcome back again sa mga channel ay Lixie Vlog. So karon ding adlaw guys, diyan na po ko diri sa ang garden nagpasusulabi kay wa man kasi tela ing mabuhat dani, nagsigir man ta diri nes ka gardenan. Magtanom ko kuan guys, taong kay katulaging ang gitanam daring litos. Manggibalhin datos likod katon sa ilam sa patula. Agang itanom dari guys, taong ug sili. Kay ning uwan man gabi nagtalig-saligsik pagali karon na maredyo. Salamat sa Ginoo kay ning uwan gabi inja. Nangadyo man ko nga alig taong may ang itanom daari. Digang sibuyas daari, pwede na di ay ni asipak ning ubang nagpasulabig ka daghana. Ang itanom daring nga kuwang-kuwang kay pasulabi lagi kusi daari. Magsipak ko na ni hanap ang itanom daring nga pahak-pahak kay mga nga daning lain magpahak-pahak man. Diya ang itanom dari taong nay! Tabang kong nanay kay tabangan kong nanay o unsaan pag kuas taong o unsa ka ladyo hanin na diha. Na naman ni dagami dani igo na naman ni tamnan og taong. Dara-darik taong guys da. Pwede naman kung di na ibaging ngis nanay kay dagko naman nag-uwan mampud. Da. Hindi masawot. Kung hindi masawot, abin lag juta maridyo nay. Ug mabuhi nay labis maadyo. Ay, mabuhi ko na ikaw nagtanom karong kauna pa tag kaon. Agsinanay. Kauna pa tag kaon. Agpiso raman ay problema. Uskan na gini. Uskan bas kuan uskan. Uksan paras palija? Uskan sa mga tagtulo baron. Pat. Nakanang dagko. Kanang dagko nay kay isa ka blakang ikuanay. Lima. Kuan mga duning ngay. Nila ni dot kuan kada magdo na ramas dot ag sabod. Mani law magdot. Bilang mugdot. Nang sabod. Tarong sa hapon. Magdot taray sina. Dakati ali anang pasulabi na. Mun ano man ni Batong ug palija. Kuha andag degay go. Matahila nga na. Nga nga. Unga na. Dabong Dara guys. Ni uwan na ikaw. Dari guys, dara na ko magtanam na ko guys. Nagpatudlo ra ko na gani halad to. Ug unsa kalagyo nga na day kalagyo Kuha na ni siya. Anang humok na ni siya kay ni uwan pod jagi butangan pa ni daag fertilizer. Igo na raman na ikuan. Pero mas lami po butangan pa nahag fertilizer ag jahang buho. Sahe. Butangan pa nahag dagami jang kuan guys kanang buho jud baro. Lami jud tan alami jud jahang pagka tanama. Nga na ta karagyo butangan na daan. Kaya rumadyo ng tambok yung pamaut. Nanay pa, ako ko na magtanam una, kaya ako na may nakaing ani, kaya ako nang makakunag kakain. Ug makaloy as Ginoo jud mabuhi. Butangan pa ning usok guys inig human. Ig magtanom. Butangan usok. Pagtanom na ko kita makaning bilahan daan Ngalam ko sa view. Magtanom na ko guys. Tanam nang kita butangan kuan. Good luck na raman jud mabuhi. Di po daw, grapo, tanam lang mas gapon, sa mawad at paglaong, ngayon mo dyan yung
mag-garden ta. Mabuhi o di. Pindi naman ka dyan nis. Kaluyan dyan sa Ginoo. Sulabi sa kudari kay nawa na mapag-uwan. Pero baga na pag-dagum. Suka ni nahalan dyan guys, ug kahoy para datis gibuhat ni Ate Ali. Nga na si Dja. Kuan ako nagpatabang ni nanay dari guys kay kuan lapok. Damilig juta lagi kay kanuwan lagi gabi eh. Ako naraman igura ko igura ko nang mutana ni Jagun sa kalagjo ah. Mao ni si Dja. Kagandaan ni kagagan mo kuno daag kuan buho ay sa itanem. Hara jud jang gutangag kuan dagamis ijahang buho. Dari na pod. Nanapit taligsik. Sulabi magbato. Ibag-ibag ko gamay dari. Isili na pod mga adyo ko. Ay, papa may siling na nagit. Sabod pa man, dugay-dugay pa man to. Dugay pa man to musitew. Agad yung okra dari, wak pa dyan musitew. Naan sa namin tao ng okra, hang mga musitew. Pahakaw, ijahang pag-udlot, magbunga bagmadi. Magsipak pakugkuan po, dun dya, sibuyas. Kaya po nang pang... po nang pangsipakan ng sibuyas lagi guys. Kaya po ganag nagka... Hakpa, ang tanam. Sipakan na ha. Hampuong na ba dahon sa taong? Magyura man yung hindi niya bahan. Magyura man dyan kaloy anis Ginoo. Mabuhi ka dyan. Pero maka at saltag taong. Kalibre tas itong panag-an. Kung magtanam dan usok na pa'y kuwang. Problema ka. Tuoron ka dyan ni special. Hindi magsilbi ka dyan. Sulabi ko dari kay labog tuog pas itsian. Kay magsamok-samok na po ito daring lapok na ba. Buhuan naman na daan guys. Butangan ng buhot para diretso nagtanim. Kaya kuanan. Kuwangan, papaman ko dadtos ubos. Ang buhuan na daan. Iwas na kong tanam guys. Ang puong diyang mga dahon na. Yan naging nanay kulit tagag ilaam. Diyan ipasok sa ilaam. Palabi ag pasok kay maupagay pagtanam. Maintonsis injat ni si Bako. Nga na rasi dyan. Grabe lapok ka. Pasulabi man. Pasulabi lapok. Diba? Ang sagdiraman kayo nakatanam mo po dari. Pagnawan mapagjuta. Eh, grabe, street na yung init dahil guys. Kapong adlaw, grabe init. Ang ibang tao mga high blood na raman. Sulabig init. Sulabi po ko darig tanam kay giuwan man. Nami mo dyan yung tanam tag bugnag juta. Mauni siya. Iwan at pistas katipunan. Pista dero katipunan guys. Happy pista. Uwang pag tulog kabuk guys. Magkuha ko dad to. Kuwangan man. Mas nanay kuwangan. Magkuha na dad to. Magpagsulabi sa kukuha dad to guys. Kay tulungan na naman dyan kuwang para mabutangan hag usok. Kay uksan man nina. Uksan. Usbutangan man nina kanang kahoy ba. Anong timalhan pag naigitanam. Pero mailhan man dyan pag nabaigitanam. Kay magsipak-sipak pa ko na rin kuha ng tamnan rin nga upak-upak na rin sibuyas hang tamnan pod pero unahan sa rin na hagbang butang usok
kuha sa kog tulo ka buok taong guys. Okay guys, nahuman na dyan kong tanom. Ito na isa hanggi una-una hagbutag usok. Kay murag na excited po kong maridyo. Ito guys, ingas nanay guys, batangan ko nag-usok inaghamagtanom. Ano nga, tuman naman panagi. Ingang nanay, kaya madyo nang masunod. Dito sa katigwangan. Kaya daghan ay mga tanom, mga intunsis. Pag-alugbati day guys, na hampuong nakadyo na. Ibalhin ng uban, i-area ng uban, ug asa na idapit itanom. Kay lagi, sut-sut man. Tulo day dapat ana tuluhon tulo arong I love you sa ganahan labi sa tagtuwad-tuwad rong buwana sulabi sa tagtuwad-tuwad nga nim dining mag-garden magtuwad-tuwad magbubilaka di naman po na makita ng bilahang rahit Panggas Caldero. Ala ning init na. Di ba ka ni maintunsi sa init? Dali naman mabuhi ng sibuyas po. Ingas na na, magsipak kuno dari. Sipakan, da ibalhin da rin nga intunsis. Munang dari ko magsipak. Dari na ibalhin. Waus mo rin dari. Mingan kag magbugwad, tanawa kang ismagol, ug wa ba ko nagsandal. Tanawa ra man ang sandal, mo palit pa mong sandal guys. Ha, lisid magbugwad ang irag na itanim na. Awar man ang ismagol. Sag di ra man ang tiil nga nag-ugat-ugat kay mao na gazin ng ngana mga gazin ng mga kugihan. Sa ganahan. Sana kay mamista na ta. Haningan daan ni Rip. Kalimot man gazid ko. Blueberry. Blueternet. Asa na? Blueternate. Hay wati. Adoy! Hello guys. Nahuman na dyan may liksig pamahaw. Nahuman na pagugtanom na sa garden. Diyan dami sa kwarto pahuay sa amin kay gabi ilagi. O kukadyo ito. Kay gaminghi maring usa. Kaya ba mag kasabot ba magminghi-minghi guys. Kaya bang kahilak-hilak. Ang tud nakadlawon na raman mo nang labad agang buna-buna. Zabe. Salamat sa nungtan at sa mong channel. Isus ora ka sweet ka jud niyang kulot. Salamat ninyong tanan guys sa pagtanaw sa mong channel. Bino. Be mag-work si mama sunod adlaw be. Sunod buwan. Okay ra nimo be? Okay ra kasi mamitir na magbantay na. O si nanay, o si tatay, o si mama Ali. Magbantay nimo, mag-good girl ra lagi ka. Na mag-school man ka. Yes, ako man. Sunod klasian kay man naman magbakasyon. Bakasyon naman sila guys, manang kuha na. Kuha na sila yung module. Agad ang pasalabian dari katunang color katong das ang vlog das ni. Tas katong das ang vlog guys. Mauto ilang Hiyat. bagnusan katong hihatag ni. Katiwilos. Inja mara ni among vlog day guys. Salamat sa nagtanong sa mong channel guys. I love you. Jesus, agkulot. Kay mupaway sa mi guys kay karong tagtaod. Maligo mi kay nawan-wanan ra bapag ko. Madyo nang di tama maghigwaos. Kay lisid ning mauwanan tan sa mainitan. Mao gadi na makalabad og samot sa buna-buna mo nang baway sa kudari. Kada pislik di ah. Wala ko tarong tugol gi gabi lami pa kadyo biding agang mata kay si mag hilak-hilak. Anong sige makagilak-hilak ka baby? Damgo ko ma. Damgo ka og Kilak na. damgo hilak ma. Anja manarbahos mama biha. Para nag-birthday baby. Ano sa imong birthday? July. Nag-birthday baby na ay sa may gusto dai nimo. Cake o balon. Cake ug balon na di ay.
Ah, O okay. regalo. Ano mong regalo ha? Oreo. Susurang luod sa Oreo. Kay katong magsibaw nang magtrabaho ko guys, magsadlayan po ko trabaho. Kay di ra lagi ning vlog asalig. Bitaw guys, salamat din yung tanan guys sa sawang pagtan-aw sa amo ang channel. Salamat, daghang salamat din yung tanan guys kay ugwa mo. Di mi maka pasusulabis mga views. Kay ugwa mo nang salamat din yung tanan guys. Nandya guys, maura na yung vlog rong adlaw kay damili lagis gawas kay basa, damis kwarto nagpasusulabig duding-duding lingkod-lingkod higda-higda dare kay gaawan lagi damilig juta lapok. Nandya maura na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong channel at angin na po mo ang next vlog. At ang amang next vlog, guys. Thanks for watching. Bye-bye. Uy, giunhan mo ko sa ang prinsesa. At ang amang next vlog, guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless sa inyong tanan. Amping mo kanunay diha. Bye, guys. Bye, guys. Thank you for watching. Love you ninyong tanan. Love you ninyong tanan. Unsa? I love you ninyong tanan. Bye. Love you ninyong tanan. I love you ninyong tanan.